Novena sa Mahal nga Berhen Maria, sulod sa bulan sa Mayo. Tungod sa timaan sa Santa Cruz sa among mga kaaway, bawion mo kaming Ginoong Dios namo. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Palihog mangluhod. Acto de kontrisyon. Ginoo kong Heso Kristo, Dios ug tawong matuod, magbubuhat ug manunubos ko. Tungod sa pagka-Dios mo, nahigugma ako kanimo, labi sa nga tanan. Busa nagabasol na ako, tungod sa pagpakasala ko kanimo, ug nagasaad sa dili na pagbalik sa pagpakasala. Kung tabangan ako sa imong Diosnong grasya, ug sa makagagahong uyamot nga panabang ni Maria Santissima, akong mahigugmaong inahan, nga mao ang akong buot halaran, sa akong mga maayong buhat, sa tibuok namong kinabuhi, ug labi na niining bulan sa Mayo. Amen. Pagampo. O Maria, Reyna sa mga santos nga tanan, ug inahan sa labing matahom nga gugma, kami bisan dili takos moatubang sa imong pagkahalangdon tungod sa among mga sala, naghapa kami sa imong mga tiil, aron paghalag kanimo sa mga bulak niining bulan sa Mayo, nga gihala sa Santa Iglesia, sa pagpasidungog kanimo. A, inahan namong mahigugmaon, kutob niya ng hataas nga trono sa imong himaya. Ilingi kanamo kanang imo mga mata nga maluluy-on, nga mao ang kalipay sa langit. Ipatik sa among kasing-kasing, ug ipalanog sa among mga dalunggan ang matamis nga tingog mo, nga makabibihag sa tanang makadungog kaniya. O maaghop uyamot nga Senyora, matuod nga kami ang labing ubos sa tanang nagaalagad kanimo. Apan nagasaad kami karon sa pagpasidungog kanimo sa dakong kakugi niining tibuok nga bulan sa Mayo. Inahan namong mahigugmaon, kami muanhi sa adlawng tanan, aron sa pagdayeg kanimo ug paghalad, dili lamang sa mga bulak sa among tanaman, kundili usab sa bulak sa kasing-kasing, nga mao ang mga maayong buhat. Milaom kami sa imong mahinuklugon nga kasing-kasing, nga imong dawaton kining ubos nga halad. Ug idangat mo kami sa imong Diosnong Anak, sa mga grasya nga among pangayoon, nga labing mahiangay sa imong himaya, ug kaayuhan sa among kalag. Amen. Paghalad sa atong tibuok nga kaugalingon kang Maria Santissima, o inahan sa Dios, ug inahan usab namo, ibubo ang imong panalangin nga langitnon sa tibuok Santa Iglesia, sa halangdong pangulo niya, mga kaparian, sa tanan nagasaulog kanimo, ug hatagi ang mga matarong sa pagkanunay nga paglakat sa dalan sa katarungan. Kabiga ang mga makasasala, tabangi ang mga kalag sa purgatorio, ipadala ang imong panalangin sa among mga ginikanan, kaubanan, mga abyan, ug sa among yutang natawhan. O Senyora, ihalad karon namo kanimo ang tibuok namong kaugalingon, kalag ug lawas, galamhan ug balatian, dawata hinigugma namong inahan, kining among halad, ug dada sa halangdong trono, sa mga kaayuhan sa among kalag ug lawas. Amen. Palihog manglingkod. Paghalad sa mga letra diha sa pulong nga Ave. Ave Maria, labing putli ka, walay sala gipanangkon ka. Ave Maria. sala gipanam kon ka Ave Maria. Palihog mangluhod, pagampo, putli o yamot nga Berhen Maria, hinigugma namong inahan, nakaila kami sa among pagkamasalaypon. Busa, midangop kami kanimo, kay ikaw ang among makagagahom nga mananabang. Ayaw kawang ang among pagampo. Kutob karon, nagasaad na kami sa pagdebosyon kanimo ug pagsunod sa imong mga bertudes. Hatagi kami sa imong santos nga grasya, aron makaila kami sa among mga sala. Biyaan na namo og talikdan ang mga daotang pamatasan, ug maglalagad na kami sa imong mahigugmaong anak, ug niining mga pagpanghupaw sa among kasing-kasing, nga among ipahinungod sa imong matamis nga ngalan. Palihog manglingkod. Paghalad sa letra diha sa pulong nga Maria, paghalad sa letra nga Ma, maagup o yamot nga inahan sa Dios, ug inahan man usab namo. Hinumdumi nga kami mga laot nga kaliwat ni Adan, imong gipanganak sa tiilan sa krus. Magimaya, magimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios anaa kanimo, bulahan ka sa mga babaeng tanan ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kami makasasala, karon og sa oras sa among ikamatay. Amen. Paghalad sa letra nga A, anak nga pinalangga sa Dios Amahan, pangayuha ang Dios nun niyang kaluoy, ug hatagi ang among mga mata sa mga magpait nga luha, aron among madangat ang pasaylo sa among mga sala. Magimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo, bulahan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kami makasasala, karon og sa oras sa among ikamatay. Amen. Paghalad sa letra nga Ra, Reyna sa langit ug yuta, panalipdi kami sa tanang mga katalagman sa kalibutan, ug luwasa kaming nagpasidungog kanimo sa gahom sa among mga mabangis nga kaaway. Maghimaya ka, Maria, Puno, puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos anani imo, bulahan ka sa mga babae tanan ug bulahan man ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Paghalad sa letra nga I. Ikaw, putli nga esposa sa Dios, nga Espiritu Santo, idangat kami sa imong Dios nong esposo, sa usa ka mainit nga gugma, ug sa mga grasya nga kinahanglanon, sa kaayuhan sa among mga kalag. Maya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos mana, mana kanimo. Ug bulahan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, igampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Paghalad sa letra nga A. Alagad nga pinalabi sa Dios, hatagi kaming makasasala sa imong langitnong panabang, ug tambungi kaming nagadayi kanimo sa makalilisa nga oras sa among pagtinga. Magimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos anaa kanimo, ug bulahan man ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Palihog mangluhod. Paghalat sa bulak nga espirituhanon kang Maria. O Maria, matahom nga tanaman, nga nagapangalimpyon ka sa kahumot sa imong mga bertudes, nagahapa kami sa imong mga tiil, ug nagahalad sa bulak nga espirituhanon niining adlaw, aron among itanom sa imong Dios nong grasya, aron moturok, mabuhi ug motubo sa among kalag, ang imong langitnong kaluoy, ug ginahanong gugma, ug mamunga sa maayong mga buhat, ug sa katapusan mahiagom kaming tanan sa mga kalipay sa langit, uban kanimo. Amen. Litaniya sa mahal nga Berhen Maria. Maria ang batan-ong dalaga sa Nazareth. Ablihi kami aron pagdawat sa Ginoo. Maria ang sinayura ni Jose. Himua kaming magmakunayon. Maria ang mipanaw sa Bethlehem. Ubani kami sa among paglakaw. Maria inahan ni Jesus. Ianak siya dinhi sulod kanamo. Palihog manglingkod. Paghalad sa mga bulak uban sa simbolo nga Berhen Maria magtatambag sa maayong pagkumpisal. Minsan ang buhay ay isang awit ng galak at mayroong liwanag na tatanglaw sa ating pagyapak. Minsan ang buhay ay isang awit ng luha at siyang papawin nito ay ang pag-asa ng umaga. At kahit anong tindi ng unos, at kahit anong tindi ng dilim, may isang inang nagmamatyak, nagmamahal sa atin. O inang mahal, narito kami, awit-awit ang Ave Maria, at ang dalangin ng bawat pamilya, kapayapaan, pagkakaisa. Ang rosaryo mong hawak namin at awit-awit ang Ave Maria. Puspos ka ng diwang banal, tingin ng aming payak na dasal. Ihatid mo kami sa langit ng amang mapagmahal. Palihog mangluhod. Pagampo. O Berhen Maria, among dalan padulong sa Ginoo. Tinuod gayud nga ikaw among giagian balik sa imong anak, sama nga imong gitabangan katong kasal sa Kana, nga nahutdan sa bino. Diin wa gayud kabalibad ang imong anak sa paghimog pinakalamiang bino. Dasiga usab kami sa pagpangkumpisal sa among mga sala, sa walay langan ug walay kakulaw. Inita usab kanunay ang imong mga alagad sa simbahan, aron aron dili siya maluya, ug magmadasigon kanunay sa pagkumpisal sa mga makasasala, ilabi na ang mga himatlayon. Berhen Maria, magtatambag sa maayong pagkumpisal. Iampo mo kami. Berhen Maria, magtatambag sa maayong pagkumpisal. Iampo mo kami. Berhen Maria, magtatambag sa maayong pagkumpisal. Iampo mo kami. Palihog manindog. Mga kaigsuonan nga tanan, dad-an ninyo ang kabulakan sa kang Maria nga tiilahan, kay siya maoy atong inahan. mga kaigsuonan nga tanan, dad-a ninyo ang kabulakan sa kang Maria nga tiilan, kay siya maoy atong inahan, siya maoy atong inahan, ug angay tagayong halaran sa mahumot nga kabulakan dinhi niining kalibutan, siya maoy atong inahan, ug angay tagayong halaran sa mahumot na kabulakan dinhi niining kalibutan. Palihog mangluhod. Litanya. Maria nakaplagan sa mga taong maalamon uban ni Jesus. Hayagi ang among salabutan sa pagpangita kaniya. Maria nakaplagan sa mga magbalantay sa karnero uban ni Jesus ug Jose. Himuang buhi ang handumanan sa tanang mga butang nga gihimo sa Dios dinhi kanamo. Maria nga didto sa templo. Tudlui kami sa pagpamalandong sa mga pulong sa Dios dinhi sulod sa among kasing-kasing. Maria nga nangita kang Jesus. Lig-una kami sa pagpangita sa iyang nawong. O Birhen sa mga bulak, ikaw ang among dalangpan, ning bulan sa maayo, ikaw ang among halaran, luwasa kami, Senyora, sa among mga kalipanan, kami ang mga anak mo nga dinhi nag-ambahan, kami ang mga anak mo nga mga binunyagan. Maria nakakaplag kang Jesus didto sa templo. Dad-a kami ngadto kaniya diha sa simbahan. Maria ang dinapit didto sa Kana. Tabangi kami sa pagbuhat bisan unsay gisugod ni Jesus kanamo. Maria kansang sa baka nanamkon kang Jesus. Papamatia kami sa pulong sa Dios aron tumanon namo kini. Maria nga didto sa daplin sa bagang panon sa katawhan. Lamdagi kami aron makaambit sa iyang misyon. Palihog manindog ug iisa ang mga bulak. Maanyag nga berhen sa langit pinahangga, dawata ang halad ning imong mga alagad, ug guluhan kaniya among pangayoon, ang mahal mong Senyora nga bendisyon. Palihog mangluhod. Maria nga didto sa tiilan sa krus. Himua gayud kami nga mamalig-unay sa usag-usa. Maria nga gihatag ngadto siyang gimahal nga tinun-an. Pagpakainahan kanamo. Maria, inahan sa Ginoo. Papalipaya ang among mga kasing-kasing diha kaniya. Maria, inahan sa simbahan. Hugpunga kami aron pagpaabot ug pagampo alang sa gingharian. Maria ang babae nga gipadayag una sa Ebanghelyo. Paambita kami sa grasya nga among gikinahanglan matag adlaw. Maria, inahan sa tanang kanasuran. Panalipdi kami sa tanang katalagman sa lawas ug kalag. Maria, inahan sa kaputli. Tabangi kami nga maputli sa huna-huna, pulong ug sa buhat. Mahal namo nga inahang langitnon, Berhen Maria, tigpataliwala sa tanang grasya. Dawata ang among pagpasidungog kanimo ug dad-a ngadto sa Dios. Palihog manindog ug atong ihalad ang mga bulak. Aniya na, Senyora, ang kabus na mong gasa. Ayaw intaw ni sa likway, misan kulang sa kanyag. Hinunua, Senyora, imo silang dawaton ug imong ipakita sa Dios non mong anak. Aniya na, Senyora, ang kabus na mong gasa. Ayaw taon ni sa likway, bisan kulang sa kanyag. Hinunua, Senyora, imo silang dawaton ug imong ipakita sa Dios non mong anak. Mangadto kita nga tanan sa mga bulak Magdala. Ihalata kang Maria, kay mao'y atong inahan. Mangadto kita nga tanan sa mga bulak Magdala. Ihalata kang Maria, kay mao'y atong inahan. O maanyag nga Senyora, ania ang imong ulipon. Ni anang mata mo lingia, ningubos og masalaypon. Kining bulak among dala, pinupos sa among tanaman. Binubuan sa imong grasya, gipakamahal namong tanan. Mangadto kita nga tanan sa mga bulak Magdala. Ihalata kang Maria, kay mao'y atong inahan. Mangadto kita nga tanan sa mga bulak Magdala. Ihalata kang Maria, kay mao'y atong inahan. Maanyag nga Senyora, ania ang imong ulipon. Ni anang mata mo lingia, ning-ubos og masalaypon. Nining bulak among dala, pinupos sa among tanaman. Binubuan sa imong grasya, gipakamahal namong tanan. Ngadto kita nga tanan sa mga bulak Magdala. Ihalata kang Maria, kay mao'y atong inahan. Mangadto kita nga tanan sa mga bulak magdala. Ihalata kang Maria, kay mao'y atong inahan. Ihalata kang Maria, kay mao'y atong inahan. Pahibalo ug pasalamat. Pasalamat sa sponsor karong adlaw nga mao ang Kalauman and Strikers nga gipanguluhan nila Mr. Ernie Lupena ug Mrs. Asuncion Hayuma ug kang Mr. Herben Saint Ranay alang sa Facebook Live ug sa Radio Bandera 90.3 live radio broadcast. Sa mga tawo nga ania karon ug sa nanan-aw sa FB Live ug naminaw sa radio broadcast, daghan kayong salamat sa inyong walay puas na pagsuporta sa atong Flores de Mayo 2020. Pahibalo, ang sponsor ugmang adlaw, Mayo 13, 2020, Miyerkules, mao ang Talibon Seminarians nga gipanguluhan ni Seminarian Tristan Cajes. Thank you and stay safe. Regina Coeli, palihog manindog. Reyna sa langit, maglipay ka, Alleluia. Kay siya nga takos imong gidala, Alleluia. Nabanhaw sumala sa iyang giingon, Alleluia. Iampo mo kami sa Dios, Alleluia. Maglipay o magsadya ka, O Berhen Maria, Alleluia. Kay sa pagkatinuod nabanhaw ang Ginoo, Alleluia. Magampo kita. O Dios, nga tungod sa pagkabanhaw sa imong anak, nga si Jesu Kristo among Ginoo, naglipay ka sa kalibutan. Itugot, nangamuyo kami, nga tungod sa iyang inahan, ang Berhen Maria, makaangkon kami sa kalipay sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon ug sa mga tuigan nga walay katapusan. Amen. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon ug sa mga tuigan nga walay katapusan. Amen. Kitang tanan, himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo, spes nostra salve. A ti clamamus, exulis filii Evae, a te sospiramus, gementes et flentes in lacrimarum vale. Ia ergo advocata nostra, illos tuos misericordes oculos a nos converte, et Iesum benedictum fructum ventris tui, nobis post exilium ostende, O clemens, O pia, O clemens, O pia, O dulcis, O dulcis, Virgo Maria. Ora pro nobis Santa Dei Genitrix. O Dei amor, Promissionibus Christi. Adios, Reyna, sa langit, bituon nga masiga. Adios, inahang dalaygon. Adios, adios, adios. Adios, Reyna, sa langit, bituon nga masiga. Adios, inahang dalaygon. Adios, adios, adios. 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 Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Daghan kayong salamat ug mayong hapon sa tanan.